Setan ano, di pa lang sa akin eh, ako mabagdag yung katito nga pulong. Ang akong sermon, magayon mo doon lang yun eh. Ako may nita sa ni Pastor sa pagbatbatili, kinyarin na natin para sa luwas ng Ginoong Espiritu. Ano yan, ikapito nga pulong. Amahan, sa iyong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Pagka alas 12 sa ulang tuto, tamang sa alas 3 sa hapon, ngit-ngit ang tibuok palibot sa katapusan ng yukto sa kinabuhi. Isos bisingit siya, amahan, sa iyong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Humani kiniyaman ito, namatay siya, adunay tulo, kapatulungan, na akong makutulungin. Una, si Jesus namatay, natuloyuan siya kamatayon, adunay bugat, na hinungdan. Ang 1 Pedro 3:18 ang kinun. Kaya si Kristo namatay sa makakasal lamang, sumot sa atong masalat, ang pagkamatarong alang sa madili matarong, parang pagdala, kanato, nato sa Diyos, ipatay siya ingon na tao, apang gibanaw siya ingon na Espiritu. Ikadua, si Jesus namatay, ng madaubon. Bata pa lamang siya, gusto na siya ng patio ni Satanas. Kisusulan ni Satanas si Herodes na patio na mga bata na nagigad ng Diyos Anios na ito sa pag-angyana. Apang wala namatay ang bata ni Jesus. Sa dihang nagpuasa si Jesus dito sa kalingawan, gusto na po siyang patio ni Satanas. Gidala siya ni Satanas sa pinakataas na bahay sa templo. May gusto ni Satanas na maghikog si Jesus pinagi sa pag-ambag sa habog kayo ng party sa templo. Apan wala siya musugod niya. Sa diyang nagpanodlo si Jesus na to sa templo, gusto siya patyo sa mga tao. Likya siya, mao nga wala siya namatay. Kinitungod kay ang plano sa mahan na dito yun sa krus sa Kalbaryo ihala ni Jesus ang iyang kinabuhi aron kini malukat gikan sa atong masala. Jesus mismo may bati kabalaka na dili ni mutala. Mao nga dito sa garden sa Gethsemane nagampo ang Ginoong Jesus. Sa Matthew 26:39, mabasa nato na nag-ampo si Jesus nga nag-ingon, Amahan, kukuha kining upa sa akong pagantos, apan dili ang akong pagbuot may matuman kung dili ang ina. Ang kamatayon ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo, dili, kapilihan ang dili, mao'y mapakita sa kadaugan sa Diyos, kay mao kanay tanong sa Diyos. Mabasa nato kini sa Kolosas 2:15 nga ingon, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, ibuntog ni Jesus ang mga espirituhanong pangulo, autoridad, o ipasundayan niya ngadto sa kanan niyang kapilihan. Ikatulo, namatay sa Jesus ng mga salikod, nibelo siya na mabalik ang iyong espiritu ngadto sa Amahan. Mga gisalig, gitugyan niya niyang ngadto sa Amahan. Mao nga kita sa FYCCI, unaw itong mga likod kita ng mga lagad, magdasig din kita, labi na sa pagsimba na ito, sa itong matagsimba na Domingo. Liksyon kini na krato ang tanang tao, dini sa kalibutan, namatay, ngayon sa temporaryo, rami ang kalibutan na. Mao nga, mientras buhi pata, atong itugyan sa Diyos ang atong kagalingon. Ang tanang mga tao nga dunay pagtuo, pagsalig sa Ginoong Jesus, bisan mamatay, aning nawasa, apan maangkon sa kinabing walay katapusan. Si Jesus mingon sa Juan 3:18, ang tanan nga mutuo sa anak, dili silutan, apan katong dili mutuo kaniya, gisilutan na kay wala man siya mutuo sa butong anak sa Diyos. Ang hinungdan nga buhi, pagtakaroon, maunga gitatagan kita sa Diyos, o kahigayunan sa paghinuso, pagbago, mubalik kita kaniya o mga lagad kaniya. Kung sa kaimportante nga sigurado na to, asa ka paingon kung wala ta aning kalipitan.
lagi ngunan Dios ya sa panolkihun dulusin pagsikulo sinting nga lagi ngun sa katalagman sa taong lautang kita ngani akaro itupia ituyo kayo sa Dios nga pagbati aling maong mensahe kaya nga sa Herbio 4 versikulo sinting na ginyo kung makadungog ka mo sa tingin sa Dios nga manlawa kayo pagkahiyang yung mga singkasing mintras na patay gayon mintras na patay gilinhawa kapa mintras pagkasulti ka pa sa itugyan na sa Dios ang iyong kinabuhi karoon kay wala ka masayod yung sa metabo ni mo umat mintras abtik pata ato ng dawato ng karoon si Jesus na ato manuluwas ayaw ang taong paghayaan ng kasing-kasing matod pa sa dia sa 2 Corinthians 1:2 na dili ninyo himuong kawal ang grasya sa Dios na iyong gawat kaya nga naging mo ng Dios gidungog na kamo sa takna sa akong ikimot ug itabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Gusto sa Dios nga deserve kamahawa ni kalibutan na itugyan nimo ang imong kinabi nga Diyos sa Dios. Sama kang Jesus, adisir siya na matay, iyang itugyan, ang iyang amahan, ang iyang kinabuhi, apan maayo man siya, kahit naibaluman man siya, nga ni anang adlaw, anang urasa, anang takna nga siya mamatay. Apan kita wala may balo. Karos ang kita mamatay. Busa. Karuna, itugyan na ito ang Diyos ang ating kinabuhi. Amen.